Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw nining tungod karon ana sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Among mga pagpanghinaot nga nining tungod karon nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas diin maoy magamit nato sa pagtimbang-timbang ninyo mga kamaturan ang itulo ni Master Igaramo pa din sa mga among itulo ganinyo mga kamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia kung may mga basaon man nga referensya nga gigamit dili kini gigamit aron sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsunan no labi na diri sa PBC compound sa inyong pagsunod. O labi na sa mga chapter president sa nagkakalain-lain nga mga dapit nagapasug daw sab sila sa pagpagayon sa programa sa atong pagpasulod o pagsulod sa radio station para may alagad kining maong programa. O dili sab nato kalimtan nga niining tuiga o sulod sa usa ka tuig adunay atong tulo ka hugna nga panagtigom. Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O niini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba o kaniya pa ang atong kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban ni kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpamusta sa mga Telebrico family nga nagsuporta sa radyo natin FM sa butong Pinamungan Cebu. Ug ako mga pagpangumusta sa tanan tong mga kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og ni karong higayuna mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ihatag kamo sa kauban nga ebanghelista. Kumusta og mayong pagpaminaw sa mga higalag mga kaigsuonan sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makikuban usab kaninyo sulod sa usa ka tak ng tulumanon sa paghatod sa mga kamaturan. Og ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalinghog dinhining mahong sibihan sa RP Index Key o Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlaw Domingo magsugod ang programa alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Live mga kaigsuonan sa Facebook ang atong programa o makita usab sa YouTube o makita usab kini sa Parasat Cable TV sa TV5. O dinhi usab nining maong sibihan sa RP Index Key di Dipolog mabati usab ang programa matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion matag adlaw gyapon nga Domingo mga kaigsuonan og live gyapon sa Facebook ang atong programa og makita usab sa YouTube. Dini usab sa RM Index DR Dipolog mabati ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Ug ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dini sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kaudtohon. Dini sa Toledo City, Cebu sa DX DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabhion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino mabati usab alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Radyo DXRC Radyo Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Sa Power Radio usab alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon dinhi sa Valencia. Dinhi sa Malaybalay City sa DXMB RM Index MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug mabati usab dinhi sa FM station sa Valencia sa samang oras.
Dini usab sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dini sa Iligan City sa Radyo Bandera matag Domingo alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dini sa RMN Dixpiar Pagadian City alauna ngadto sa 1:30 ang takna sa kahaponon. O dinhi sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. O usab dinhi bagong station dinhi sa Usami City sa DXEL FM Sharp Radio matag adlawng Domingo alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon o gi-sponsored kini sa mga kaigsuonan dinhi sa Usamis ubos sa pagdumala sa chapter president Sister Perla Mansing. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas City ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. O kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabutagon matag adlawng Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og mga pagpangumusta sa mga kaigsunan, labi na sa mga kaigsunan nga nagasudong sa Facebook Live dinhi sa United States of America, nila ni Sister Tisi Kulihat og ni Sister Lily Kulihat Peterson sa New York City. Si Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham dinhi sa Oklahoma. Og ingon man dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakito Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lelita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Atong igsoon Ambrosio Virano and family, ingon man ang atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, ingon man sa iyang kapikas Rosita ko Mangalos. O katong igsoon Dinis Claveria, Brother Froilan, o ingon man ni Gina Facturanan Mangalos. Atong igsoon Dinis Taguluan si Brother Jerry Idkila og sa imong pamilya. O sa tanan nga mga higala nga mga salesman nga nagsunod sa atong programa kalakip kamo sa among mga gipanimbayan. O karon sa pagisgot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie para sa pagisgot niini. Nining higayon na Bradron ato sa gipaybalo do nga ang mga paghatag para sa palas renovation padayon kana sa paghatag niya na binulan o sa mao kana atong timan-an para diha sa maong kagamitan. O ang ato karon nga pagahisgutan ang tema lugar Bradron. Atong maplastar sa screen no nga ang tema ang gitawag nato og ang pagdepensa sa katawhan sa Dios sa iyang pagtulunan. Ang pagdepensa sa katawhan sa Dios sa iyang pagtulunan dili paagi sa pagpanglimbong. Ngano nga kini ang atong ginahisgutan tungod kay kinaiya o abilidad na sa mga katawhan sa Dios nga dipinsahan gyud ang pagtulunan, pero kapag ka ang pagtulunan dipinsahan dili ka na paagi sa paglimbong. Gumikan nga kining atong kaatbang dinhi sa DXDR Dipolog Bradron. Kanyad ko DXDR pero karon niya na sa DXKD RPN DXKD Dipolog Red. Iyang gi pasangil nga tungod sa iyang trabaho nga di niya gustuan ang atong magtutulo tungod lagi kay nagpatuo man daw nga Espiritu Santo hangtod nga dili kuno ta muundang nga ato ipatuo, dili daw niya undangan punta. Tungod sa iyang mga gipang-atake, gibuhian niya, nagbuhat ta pagdepensa, pero matod pa niya gitrabaho kuno nato ang pagdepensa kay ang tuyo nga nganong gidepensahan nato tungod kay aron aduna pa kunoy malimbungan. Naabi iyang una-una nga kung magdepensa ta pagpanglimbong atong pamation ang iyang katarungan Brad Diver. Okay, atong paminawan ang tingog ni Pastor Mitchell Bendilio. Ugat
tugag angkon nga siya Dios Espiritu Santo, pero ang iyang binuhatan mao bitaw ng atong mga teksto dili kapugong natagon siya butakal. Pero noon ilang trabaho pagdepensa man gud anang ilang Dios. Kay di pula nila dipinsan kaysa man mo, kaysa pa may ilang malimbungan. Kay di pula nila dipinsan kaysa man mo, kaysa pa may ilang malimbungan. Klaro kayo nga iyang gipapalutaw nga mao daw gani kuno nga ang mga texter nagtawag kuno sa atong magtutudlo nga butakal bradron. O man ang iyang gipanggamit nga termino ba nga mga hait. Kay ang ato kuno kay og dili kuno dipinsa nato ang atong gibarugan lugar nga Dios matod pa niya. Na wala man kuno'y malimbungan. Abi niya kung mo dipinsa ta pagpanglimbong. Mo'y timan-an nga sa unang panahon ang mga katawhan sa Dios sulungon na sila og mga bakakon og ang gisulong ang katawhan sa Dios ang nanulong bakakon og ang ilang trabaho gipakita pa sa katawhan sa Dios nga bisag wala sila igong katarungan. Busa dili nagpasabot nga ang pagdipinsa sa mga katawhan sa Dios para sa pagpangkabig aron malimbungan hinon ang mga tao nini. Unsay prueba nini Brad Dever sumala sa Biblia. Okay, rip usa pa rin na to, i-announce pa rin na to, rip sa kauban na to sa studio karon si Brad Ronald. Okay, akong pagkabasahon rip dinhi sa maayong balita sa Salmo 109, 1 ngadto sa 3 nagaingon ini nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nagaingon dinhi. Usa ka Bibliang Katoliko kini Brad Dever, yung Oo. pagkabasahon. Oo, okay, Brad Ronald, nagaingon ini. Nagdaig ako kanimo, O Dios, ayaw pagpakahilom. Gisulong ako sa mga taong dautan ug bakakon. Nanugilon sila mga bakak bahin kanako. Mangilad kaayo ang ilang gipanulti bisag wala sila'y katarungan. Okay, naklaro Brad Ron unsay nakasulat sa Biblia daig ni David ang Dios. Pero ang Dios nag-iingnan ni David ayaw pagpakahilom. Ginoo kay matod pa niya gisulong ako sa mga taong dautan o bakakon. Matod pa sa Biblia, nanugilon sila sa mga butang nga binakak lugar unya matod pa ni David bisan og wala sila igo nga katarungan. Sa to pa kini ang gibuhat sa mga kakontra ni David. Mao ni dipinsahan po ni David katong nagsulong niya nga mga nagsultig dautan unya mga bakakon. Unya nining gipanulti ni Mitchell Bendilio nga nag-ingon sa atong magtutulo nga butakal kuno matod pas mga texter pero ang tinod Bradron. Iya man na. Iya man na siya utor ana ba. Then isunod pud ang mga texter lugar, no? Tungod sa iyang mga pamahayag, pamaagi. Unya kini kuno gihimo nato nga pagdepensa, gidipinsahan kuno nato, natural kuno nga gidipinsahan nato ang atong Dios kay og dili kuno dipinsahan, wala man kuno'y malimbungan. Pero katong ni-atake ni David, gisulong siya sa mga taong bakakon. Ha? Nakaron, kinibang nagsulong nato, Bradron. Nagpamatuod ba ni nga, dili lugar po siya bakakon, kay gihukas na niya ang iyang pagka-bakakon, Bradron? Mao na atong mabati karon sa pamahayag nining pastor sa Sabadista Riverine kay matod pa niya nagkukas na daw siya iyang pagpamakak unya kita nga mga ministro sa PBC nagsigi-sigi lang kuno tag sulob atong i-analyze ug atong i-evaluate kung nahusto ba ug nakatuman ba ni si Pastor Bendilio nga naghukas siya sa iyang pagpamakak atong paminawan. Okay, Efeso 4:25. Basa. Tungod ni hukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang tinuod kinahanglan mo isulti ninyo ang mga matag usa ngadto sa iyang silingan. Kakita mga bahin man usas ug usa. Ipahukas ang kabakakan ako nang gihukas. Pero kanina akong kaabang wagyo gisolo pagyapon. Ipahukas ang kabakakan ako nang gihukas. Pero kanina akong kaabang wagyo gisolo pagyapon. Naklaro na to, mga mahal namong tigpaminaw, nga kini daw iyang kaatbang, gisulob pagyapon, ang kabakakan daw niya, gihukas. Edi kung tinuod,
nga siya di ay naa sa dili kabakakan bradron, ang giingon ni David nga gisulong siya sa mga taong bakakon na nugilon sila mga dautan nga mga istorya lugar bradron, pero matod pa ni David bisan sila og walay katarungan na kung pananglitan kita nga lugar mo oy nagsulong niya kay siya kamatuoran, di ba? Kung pananglitan Oo, okay. Matod pa niya. base sa nakasulat sa Salmo 109 versikulo no hangtod sa 3 sa mayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales. Nabati po dato nga matod pa niya, iyan ako nung gihukas po lang iyang pagpamakap niya. Kita nga matod pa nga iyang gisaway, nagsiki lang kuno tagsulob sa pagpamakap. Karon atong pamation mga mahalamong tigpaminaw. Kung balido ba nga gihukas niya ang iyang kabakakon o pagpamakak niya atong patalinghogan kung iya bang gidumdum kanunay iyang sulti. Bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Oh, laga ko pagkakon nga ako bakakon honest ko! Laga ko pagkakon nga ako bakakon honest ko! Mga mahalamong tigpaminaw, Brad Ron, Brad Diber, Brad Rini, sa nakita nato o sa nadungog nato, siya daw naghukas na sa kabakakon. Sa kabakakan. Kita gani kuno nga iyang kaatbang, kita kuno nagsigig sulob niya ng pagpamakak. Pero bago pa lang atong nadungog, nga siya bakakon kuno siya, honest gyud kuno siya sa iyang pagkabakakon. Lisod pug di ta mo tuo bradron kay di man kita mismo ang namulong adto nga bakakon ko, siya man mismo. Tinawag ko na. Ang atong gikalibugan, asa kay giuna niya ang pagkabakakon, unya gihukas na pud dayon niya ang Bakako. bakakon. Kay kung gihukas niya ang kabakakon, naguna ang kabakakon niya. Dayon, gihukas lang niya ang iyang kabakakon. Pero kung bakakon siya, o niya, gihukas niya ang kabakakon, sa ito pa, di na siya mamakak. Ang problema, nga, human niya hukas, basig gisulob na po niya balik ang iyang pagkabakakon. Kay, ang termino ra ba, sa nakita nato sa Biblia, nga ang mga katawan sa Diyos, sama ni David, gisulong daw siya sa mga bakakon. Mga taong dautan unya bakakon. Oh. Unya, bisagwa daw sila igong katarungan nila. Ato pa, alkansig katarungan, pero sige lang yung buhat og pagpamakak, mag-akusar ba? Unya sa atong dapit pod, napoy nagsulong nato kining pastor sa Sabalista nga sa atong nabati gihukas niya iyang pagkabakakon, pero nabati pod nato nga siya bakakon ug honest siya sa iyang pagpamaka. O unsay ang trabaho, nanumangil siya diri kanamo, kay iyang ipamatuod sa kahanginan o sa mga nagapatay karon sa iyang programa nga kay bakakon man kunumi, gisulob na mo ang kabakakan samtang ang iya gihukas na, iyang giestablisar nga kini daw among pagtulunan labi na sa Espiritu Santo nga gihimo daw kuno namo nga tubig, makalibog daw kuno ang among inisplikaran. Mo ni iyang giakusar diri kanamo. Na atong tan-awon og kapamatud-an ba ang iyang pag-angkon pud nga siya bakakon. Okay. Niya atong patalinghugan ang iyang mga pamahayag. Unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Oh. Di klaro karon nga gi-establisher niya nga kami napagkunoy gihimo namo nga ang Espiritu Santo gihimo daw namo ingon nga tubig daw, mato pa niya tubig. Unya makalibog daw, mao bitaw nga nigawas ang atong gipakita nga tema nga ang pagdipinsa sa katawan sa Dios sa iyang pagtulunan dili paagi sa pagpanglimbong. Pero kung siya ay patubagon, kining among pagdipinsa para magkuno ni pagpanglimbong sa mga tao, siya di mo ay dili limbungan. Siya di mo ay dili bakakon. Nakaron, katong iyang giingon, nga gihimo kuno namo ang Espiritu Santo nga tubig, unya kini daw makalibog.
Kita ba naghimo-himo nini kung nagpamatuod ta, Brad Rene, nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig, sa ato ba nigikan? Dili gina atong kinaugalingon nga paghubad, Reverend, kundili sumala sa balaang kasulatan, matod pa diri sa nakasulat dinhi sa Juan kapitulo 7 bersikulo 39 ug ang akong pagbasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios nagaingon ang bot ipasabot ni Hesus sa tubig nga naghatag o kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Busa ang nagpasabot diay nini nga ang gipasabot nga tubig si Ginoong Kristo diay mo'y namulong niini. Oh. Klaro nga ang gipasabot ni Kristo bahin sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo nagpasabot siya nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Pero matud pa ni Bindilyo, makalibog daw. Kaya gihimo ko na namo ang Espiritu Santo nga tubig. Kumusta man, mga mahal namong tigpaminaw? Kumusta man, Bindilyo? Naghukas ka sa imong pagpamakak, di ba wa? Ikaw nag-akusar diri ka namo nga matud ba kataw-anan mi kay gihimo namo ang Espiritu Santo nga tubig unya makalibog. Samantalang sa Biblia, ang nagpahayag mahitungod sa Espiritu Santo nga tubig ang atong Ginoong Hesukristo. Oh, na matod panimo nga kami kanunay nagbakak. Matod pa bakakon mi. Di natuman ang sama sa panahon kang David nga gisulong siya sa mga tawo bakakon. Mga dautan nga tao matod pa ni David bisag wala sila'y hustong katarungan na husto di kanya na. Yan ang imong pag-akusar. Siya'y katumbas sa gipahayag ni David sa unang nga mga bakakon nga nisulong, katumbas ka sa panahon namo nga nisulong ka diri ka namo, nagpaka arong ingnon kang nas kamatuoran pero bakakon ka man diang dako. Oh, na masakit man ipamulong ang pulong bakakon pero mo'y tinuod kung nigawas sa imong baba mismo nga niyo ka bakakon ko. Anis ko sa akong pagkabakakon. Nakaron. Sa Biblia tungod kay makatawhan sa Dios, sa pagtulunan sa Dios, adto namang gyud pagdepensa dili pagpanglimbong. Giunsa ba pagtugon sa Biblia ang katawhan sa Dios kung sila mobuhat sa depensa o sa pagpamulong? Brad Deber sumala sa Biblia. Gipakasama ka na, Reb, og mga mansanas atong pruibahan sa ilang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia, kung Seventh-day Adventist nga Biblia sa Proverbio 25, versikulo 11, nagaingon niini, ang usa ka pulong nga maayong pagkagamit sama sa mga mansanas nga bulawan diha sa linala nga salapi. Matinaw, mga mahal namong tigpaminaw, nga ang depensa day sa mga katawan sa Dios, ang mga pulong daw nga maayong pagkagamit sama sa mansanas. Kinanglan gyud nga gamiton di ay gyud kung manubag ta sa pagdepensa nga mahimong sama sa mansanas ang mga maayong pulong nga maayong nga pagkagamit. Pero kinsa ba ang mugamit sa mga maayong pulong nga kung gamiton kini nila gipakasamag mga mansanas ang maong mga pulong bradron sumala sa Biblia. Mao kadtong modepensa sa kamatuoran nga gitawag og mga magwawali Reverend sumala sa Biblia. Basahon nako ang priba dinhi sa pahayag sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 9 ngadto sa 10, pabor nato sa ilang Biblia nga Seventh-day Adventist Holy Bible gingon sa pagpahayag. Og labot pa tungod kay ang magwawali manggialamon man, gitudloan pagayod niya ang katawhan sa kahibalo. Oo, siya naghinuktok og nangita og nagahanay sa daghanang mga sanglitanan. Ang magwawali nangita og mga pulong nga matarong og kadtong gisulat sa pagkamatarong bisan pa ang mga pulong sa kamatuoran. Kung mao matinaw nga ang gipahayag sa Biblia nga ang maayong pulong, ang maayong pagkagamit sa mga pulong gipakasamag mansanas, ang mga magwawali di ay gipasabot. Nga tungod kay ang magwali manggialamon man, gitudloan pagyud niya ang katawhan sa kahibalo. Siya naghinuktok daw og nangita og naghanay sa daghanang mga sanglitanan. Ang magwawali daw nangita og mga pulong nga matarong
o katong sinulat sa pagkamatarong bisan pa ang mga pulong sa kamaturan. Busa ang mga pulong nga maayong pagkagamit, maayo ding pagkahanay, gipangita sa magwali ang mga pulong nga matarong o ang paghinuktok niya na nga siguruhon nga ang mga pulong kanang mga kamatuoran. Kumusta man ang magwali sa 70 Adventist? Nga nanumangil namo, nga gihimo kuno namo nga ang Espiritu Santo gihimong tubig makalibog. Di ba gitukmo niya nga ang atong Ginoong Jesucristo mo'y unang naglibog-libog? Ba man ka bindilyo, pagtulunan magka ni Kristo ang Sabadista, kung isdi granting bisag dili. Nga nga naman nga wala man masubay ang imong pinulungan. Unya gihimo nimo nga kami nagdipinsa kay og dili namo dipinsahan ang among Dios o ang pagtulunan. Dili man kuno mahimo nga maka buhat mi sa pagpanglimbong usa gidipinsahan namo aron malimbungan ang mga katawhan. Nadabi kay ikaw mangka mao ang dili maglimbong nganong ni sumada man sa imong baba sama sa gibuhat o gipahayag ni David nga gisulong siya sa mga taong bakakon, mga dautan bisag wala sila igong katarungan, wala sila hustong katarungan. Nakita man diyan nimo, nagpasabot lamang nga dili day ikaw mao ang katawhan sa Dios. Nakaron, hain ang puriba nga kinahanglan sa mga magawali nga katawhan sa Diyos nga maayong pagkagamit sa mga pulong kung modipinsa sila ang pagpanubag nila gipakasama ang ilang mga pulong nga maayong pagkagamit sama sa mansanas sa unsang paagi kada gitudlo sumala sa nakasulat sa Biblia, brethren. Aniya ang panambagan ni Apostol Pablo nga sinulat niya sa mga taga Colosas, Reverend, dinhi sa Colosas Kapitulo 4, versikulo 5 ngadto 6, nagaingon, pag binutan kamo sa inyong paggawi ngadto sa mga tagagawas, nga magapahimulos kamo sa panahon. Himua nga sa kanunay, magamadaniho ang inyong sinultian, tinimplahan og asin, nga tungod niya na inyong mahibaluan, kung unsaon ninyo ang pagtubag kang bisan kinsa. Busa sa atong nabasa, Reverend, nga tugon din ni Apostol Pablo, panambagan nga pag binutan kamo sa inyong paggawi ngadto sa mga tagagawas og himua nga sa kanunay magamadaniyon ang inyong sinultian og tinimplahan og asin. Ang gisugo di ay nga magbinuutan mo sa tagagawas, dili day binuangon nga kumo dili kauban sa imong pagtuo, pagmanubag ka. Dili ibinuutan ang imong mga pagtubag, brethren. Dili kay magkinaplo sigon sa mga pahayag sa imong texter nga kaplo mitsil bindilyo. Og matod pa sa nakasulat sa Biblia, himua nga sa kanunay magamadaniho ang inyong sinultian, tinimplahan og asin. Nga tungod niya na inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Di adunay pagdipinsa. Unya kanang gibuhat nila ni Apostol Pablo nga pagdipinsa, pagpanglimbong na tos mga katawan, sama-samong gibuhat, pagpanglimbong na. Kung kanamo ang limbong, nganong nigawas man sa imong baba nga kami naghimo-himo sa Espiritu Santo nga gihimo namong tubig, di makakalimbungan. Na ang mugawas karon ang prinsipyo namo gikuha kang Kristo, di si Kristo day author sa pagkalimbungan namo kung tinod man ang imong gisulti. Pero kay di man mahitabo nga ang pulong nimo nga gibuhian mo'y matinuod kay ang Kristo dili matinuod, di ikaw karon ang migula nga bakakon. Kumusta man? Ang naghingala namo nga piki, dapat kay kami piki bidilyo, kami mo paka. Ikaw may dili piki, kami mo paka. Paka malagi ka permi. Nakaroon, niya pa ang atong sesyon, hain pa ang dugang payag nga instruksyon nga ipagmadanihon daw ang atong sinultian sa pagtubag o ipagbinuutan ta, brethren. Hain pang bulaton sa mga katawan sa Diyos nga sa panahon kang Kristo nga kakuhaan nato kapanaminan nga sukwahi naman ining nagpakakatauhan ni Kristo nga si Pastor Bendilio. Okay, niapod ang pahayag ni Apostol nga si Pedro, Reverend. Gawas nga atong nabati kaganina ang gibasa ni Brad Rini nga mga panambaga ni Apostol nga si Pablo nga kinahanglan magmadanihon ang mga sinultihang tinimpalahag asin
Unya pag maayo nga tus tagagawa si Pedro, Apostol Pedro usab ang nagapahayag niini nga atong mabasa dinhi sa unang Pedro, kapitulo 3 versikulo 15 ngadto 16. Unya ang Biblia rin akong basahon kining Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios. Gingon kini sa pagpahayag nga atong mabasa mga higalag mga kaigsunan. Niya, gingon dinhi, hinumdumi ninyo nga si Kristo mao ang angay ninyong tahuron ug sundon, ug mag-andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana kaninyo bahin sa inyong paglaom. Gingon dinhi sa pagpahayag, tubagan ninyo sila sa malumo nga pamaagi ug may pagtahod. Siguruhan ninyo nga kanunay hinlo ang inyong konsensya aron maulawan ang mga tao nga nagapakadautan sa inyong maayong mga binuhatan isip mga sumusunod ni Kristo. Dayon sa pagbayad, gingon sa pagbayad, mao kini rin ang mga pagpanambagan usab ni apostol nga si Pedro nga kon sa pagpanubag matud pa niya himuon sa mga malumo nga mga pamaagi ug may mga pagtahod. Aron daw ang katuyoan kun malumo ang imong mga pagtubag kadtong nagapangatake nga nagkapakarong ingnon nga maayo maulawan sa sistema. Di matinaw karon nga gingon malumo ang mga pagtubag, unya adunay pagtahod dili di ay kay hala-hala lang mura bitaw og siya nay maing laki Paturagas o paturagas ba nga iya mang gipasabot siya kaugan nga murag kontrolado niya ang tao ba way taba matud pa sa Biblia manubag ka niya na nga adunay pay pagtahod respeto ba pero lagi di man nato makita niya kay kung mabuhat niya na sa katawan sa Dios di niya nang bayin na maulawan ang kaatbang o niya walay depensa nga pagabuhato nakita nato lisod pod nga kung ikaw ka matuuran, ikaw na hinoy maulawan sa diya nga nanubag ka. Naidaghanin yung mga nimong akusar diri namo. Oras lay wala, pero makalaom ang mga nagsunod sa among programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Nga kung medyo malimot mo, makaingon mo wala namo tubaga, makapasalig mi inyo ragyapon o ma-repress na sa inyong kaugalingon kay ipapabati man namo ang iyang mga pamahayag o ang mga pagpamulong kung giunsa niya sa pagpamulong. Nakaroon, ato nang nakita. Tungod kay ang mga magwali o katawan sa Dios adto na may pagdipinsa, manubag, unya ang mga pulong nga gisiguro nga maayong pagkagamit, maghinuktok o pangitaw ng mapulong sa mga kamaturan o sa buhian. Gipakita ba sa Biblia nga ang magwali maalamon nga gikinahanglan yun kay sila ipagmaalamon. Brad Rene, sumala sa Biblia. O kinahanglan gid nga pagka malamon Reverend. Akong pagabasahon kay nakasulat dinhi sa Proverbio kapitulo 23 bersikulo 15 ngadto sa 16. Anak ko, kung ang imong kasing-kasing magmalamon, ang akong kasing-kasing magamalipayon, bisan ang akong kasing-kasing. Oo, sa 16, ang akong kasing-kasing magamalipayon kung ang imong mga ngabil magapamulong sa mga butang nga matarong. Busa, gihisgutan sa Biblia nga gipiutan gyud sa Dios ang katawhan niya nga kinahanglan ipahalo na gyud ang maong pagtuba. Nagingon ang Biblia para sa katawhan sa Dios, anak ko, ang imong kasing-kasing sa Biblia ni nga Seventh-day Adventist, inyo ning Biblia Mitchell Bendelio pabor. Matod pa, ang imong kasing-kasing magmaalamon, anak ko. Kay matod pa ang akong kasing-kasing ug magmaalamon ka, ang akong kasing-kasing magmalipayon. Bisan ang akong kasing-kasing. Matod pa, oo ang akong kasing-kasing o ang akong kasing-kasing magmalipayon kung ang imong mga ngabil magapamulong sa mga butang nga matarong. Kinahanglan di ay nga ang matarong nga mga pulo nga ipagawas mauna ang madungog sa mga tao kay matarong magunang magsulti tag binakak. Mo nang instruction. Pagka mabuhat na sa mga alagad sa Diyos ang pagdipinsa nga ang mga pulong kung manubag nasa pagka malumo, nasa paggisgutan nga pag respeto lugar ba, tubag nga naa
maulawan rin gapon ang kaatbang. Unsay buhaton sa Dios sa mga alagad nga nagabuhat sa matarong nga pagpanubag nga naa sa gialamon nga mga pagpangdipinsa Brad Diver sumala sa Biblia. Ang Diyos rin magahalok sa mga ngabil. Atong pribahan sa Proverbio 24, versikulo 26. Unya ang Biblia nga atong pagbasahon, kining 70 Adventist nga Biblia, nagaingon din siya magahalok sa mga ngabil ni adtong nagahatag og usa ka matarong nga tubag. Matinaw, siya nagahalok di ay sa mga ngabil, sa mga matarong nga nagahatag sa maayong pagtubag. Di kinsa may mohalok ron nga Dios nga nagyama-yama ng atong tinubangan. Unya maghilak ang adlaw nga Domingo nga dili makabinastos paglitok si Bindilyo. Nakita naman na ato sa mga pagtuon nga hilabihan nga magpabilin ang tao nga gitawag og buang kay ang buang nga tao hilabihan daw kuno na kabastusan magpabilin na sa iyang pagkabastusan. Busa maghilak ang Domingo nimo Bindilyo ug di ka makabinastos sa among magtutudlo. Nagaron, nakita nato nga adunay pagdipinsa sa katawan sa Dios sa iyang pagtulunan. Dili nga paagi kung nagdipinsa Aron limbungan ang mga tao. aron Dili. manglimbong bis mga tao sa gibot namong pagdipinsa. Kay ang among gidipinsan sama pananglitan, nag-ingon ka nga ang Espiritu Santo ilang ihimong tubig makalibog pagka nabasa sa Biblia. Kay siya naglibog. Kami? Ikaw. Kay wa kay hanaw di ay. Way Dios nga nagtudlo nimo nga naon. Baw piki mi kami nakapagawa sa dili piki nga katarungan. Abi man ako mayong laki ni kay gi-appreciate man sa mga listener nila pero wa man day hanaw ning tawhanan ning pastora ni. Nakaroon. Hermeneutic. Oh. Ang ato naman nga susihon karon tungod kay ngano nga giingon niya ang among magtutudlo nga butakal di kuno kalikayan nga ang mga texter. Gumikan man gud ang istorya man gud ani Brad Ron. Brad Rini, Brad Deber. Dili man gud siya mooyon nga ang atong magtutudlo Espiritu Santo kay nabaday kuno Espiritu Santo nga naay asawa. Unya naglumpong kuno og mga babae matud pa niya. Mo nang iyang gibuhat. Busa bisan pagani kuno sa prinsipyo gyud kuno sa Christian gyud kuno. Matud pa niya nga ang Christian matud pa niya usar gyud ang asawa. Bisan pa kuno dili kuno Christian. Tay kung ang imo daw gituan nga Dios naglumpong og asawa, matawag na kuno ka ni nagkulto. Di pasabot brother. Ang paglumpong og asawa gibuhat niya sa termino nga kulto even though kung dili ka Dios. Kapag ka gilumpong nimo ang imong asawa, kulto ka. Parehas lugar sa aming labay nga presidente, giangkon ni Joseph Estrada, nga dagang asawa. Di tuod siya Dios, pero matawag siya kulto kung ilumpong. Sama sa senador, amahan ni Bong Rebilla. Ang senior. Oo. Sama sa atong presidente. Na, lisod pong atong ingnon sila nga mga kulto mo tungod niya na sa ato pa Dios man ang imong gialagaran o naa ang bata o dili man tao pagka naglumpong Kulto na para niya. kulto na para niya unsay kabaturan nini mga mahal namong tigpamina. Atong paminawan ang pahayag nining pastor sa Sabadista, Mitchell Bendilio. Walay relihiyon nigsoon nga nagtudlo nga basta relihiyon nga opisya nga Christian prinsipyo bisan dili Christian nga ang relihiyon ang ilang Dios gituohan naglumpong og babaye kay mahimutan na skulto ang ilang Dios gituohan naglumpong og babaye kay mahimutan na skulto. Klaro nga ang termino nga conclusion nga iyang gibuhian. Basta maglumpong og babae, Kung kulto na. may Dios ka nga Oo, gituhan, basta naglumpong og babae, para niya kulto na rin. na bisag dili ka Dios pagka Maglumpong. nalumpong ang babae diyan nimo. Akulto na matod pa niya. Pero
sa kasaysayan sa usa sa mga propeta sa Dios nga mao si David. Kay matod pa niya ang balaod kuno sa Kristiyan o Sara kinahanglan pakaslan. Gipakaslan ba kuno sa tong magtutulo ang tubag pud gani namo. Si David ba gipakaslan ba tanan niyang babae? Kulto ba si David? Unsay prueba? Si David atong kuhaan og prueba kung ang termino nga imong gibuyan kulto mo ba'y magbasa sa Biblia nga pag maglumpong og babae kulto na ang tawag. Unsay prueba, Brad Diver? Na makulto nas David ani. Ato ang pagapuribahan. Sila ang kaugalingong Biblia is di nga Biblia kung 70 Adventist nga Biblia dinhi sa unang Kronikas 14 bersikulo 2 ngadto sa 3 nagaingon ini. Og nakita ni David nga si Jehovah nagpahalo na kaniya nga hari sa ibabaw sa Israel. Tungod kay ang iyang gingharian gibayaw tungod sa iyang katawhan nga Israel. Nya sa 3 og si David midugang pagbaton og daghang asawa sa Jerusalem. Og si David nanganak pa pagdugang og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Karon sa nabasa, si David ba kulto? Okay, nagdaghan mag-asawa si David Bendilio. Mm. Kulto ba si David Bendilio? Na makulto. Kay mo na conclusion nimo. Imo lang gisagi sa mong magtutudlo, pero ang conclusion basta maglumpong og babae, kulto na. Karon si David nabasa man sa Biblia nga nagdaghan og asawa. Kulto ba si David? Atong tanahon, Brad Ron. Wala to dili referensya ang atong bayaning Dr. Jose Rizal, Brad Ron. Okay. Mga higalag mga kaigsunan, matag tuig, ang nasod sa Pilipinas doon nagay pagdumdum sa pagsaulog sa adlaw nga namatyan ni Rizal kinang gitawag anniversary, date anniversary. Og sa matag tuig mga higalag mga kaigsunan, lahi-lahi ang tema nga ihatag sa gobyerno pahaom in honor sa anibersaryo ni bayaning Dr. Jose Rizal. Nindi karong baguhay lang, December 30, nunay pagsaulog, reverend, sa nationwide nga pagdumdum. Sa matag LGU, Brad Ron. Oo, matag LGU ka na. Local Government Unit. Yes. Oh. Pag magsaulog sila, magbutang og bulak sa monumento ni Rizal. Unay na tima Oh. nga para sa matag LGU nga gihatag sa gobyerno Okay. nasyonal. Okay. Nining baguhay, dunay tema nga giingon dinhi sa pagsaulog 125th anniversary of the martyrdom of Jose Rizal with the theme Rizal para sa agham, katotohanan at buhay, or Rizal for Science, Truth and Life. Sa ato ang pinulungan para sa siyensya o sa kamatuoran o kinabuhi. Unya naa po din gidugang dinhi, help us remember him for his revolutionary inspiring words. Tabangan na to pag hinumdom ang mga revolusyonaryo nga inspiring o kanang makahatag og inspired nga mga pulong sa atong bayaning Dr. Jose Rizal. Og sa naklaro na to, giingon nga sa tima si Rizal daw para sa agham, katotohanan at buhay. Sa English pa, Rizal for Science, Truth and Life. Na di ay ang bayaning Dr. Rizal nagpakita di ay alang sa siyensya, sa kamaturan o sa kinabuhi. Karon, ang atong bayaning Dr. Jose Rizal kay nagpakita man siya sa maayong panig-ingnan sa siyensya, sa kinabuhi o sa kamaturan. Nilitok ba si Dr. Jose Rizal Badron sa pulong matawag sama sa giingon ni Bendilio nga Kulto? matawag daw og kulto kung ang iyang gituhan nga Dios maglumpong nagbabay matawag na daw na nga kulto. Militok ba si Rizal sa pulong cult sa Ingles o kulto sa atong pinulungan? Reverend militok si Rizal sa pulong kulto, pero dili pareho sa sinabdan ni Mitchell Bendilio nga kulto basta maglumpong og asawa. Niya ang pahayag nga atong basahon doon natay libro nga naguluhan og A Biography of Jose Rizal, The First Filipino, page 291 by Jose Maria Guerrero. Niya basahon na to, gingon. By Leon Maria Guerrero. Leon Maria Guerrero, ang author niini o ang nagsulat nining maong libro. Their long walks, we are told, would end invariably with a good-humored guide from Rizal.
You do not convince me, Father. I do not believe in the Eucharist or in the rites of the Catholic cult. Busa, ang atong bayaning Dr. Jose Rizal, iyang gitawag ang Katoliko o rites sa Katoliko nga giingon niya kulto. Oh, matinaw nga, you do not convince me, Father. I do not believe in the Eucharist or the rites, matod pa, the rites of the Catholic cult. Gitawag ni Dr. Jose Rizal ang dapit sa gitawag og Katoliko, nga gitawag og kulto. Ang gipasabot ni bayaning Dr. Jose Rizal nga dili siya makumbinser sa mga pari pinagi sa ilang ritual lugar kanang Eucharistia ug ang ilang mga pamaagi lugar. Unya giadresan niya Catholic cult. Wa magpasabot nga naglumpong bag mga babay ang mga pari. Dili. Kay gawas nga dili maglumpong og babay ang mga pari, mga malamong tigpaminaw sa Iglesia Katolika. Ang balaod, kapag ka magpari ang usa ka pari diya sa Iglesia Katolika, gibawalan sila sa pagminyo, kay solidly, ilang ialagad ngadto ang ilang kinawi sa pag-alagad ngadto sa Dios. Na nganong niingon man si Rizal nga Catholic cult, sama ba sa sinabtan nimo Mitchell Bendelio? Sa tinuod lang, ang cult nga pinulungan, gikan na sa Latin. Ha? Wala na magpasabot nga kanang kultos sa pinulungang Latin o cult sa English nga naa kay asawa niya na o wala kay asawa niya na o daghag kag asawa matod pa nimo naglumpong ka busa tawgon ka nagbutakal ka niya na busa matawag og kulto. Unsay puriba nga gihatag nga dipinasyon nga sukwahi sa dipinasyon nining nagpakaalagad ni Kristo, Brother. Okay, rin, bugamit ang referensya rin, kining Merriam-Webster Dictionary. Nya mo kini ang gihatag, usa sa gihatag nga result nining pulong cult. Mamanang sa Bisaya kulto, sa English cult mo kini. Cult, noun, a system of religious beliefs and ritual. Sa Cebuano, usa ka sistema sa relihiyosong mga pagtuo o tulumanon. Oh. Dayag nga usa day ka relisyon nga pamaagi o pagtuo sa maong tulumanon. Dili man na gitawag nga naay kay asawa. Wala kay asawa. Naglumpong kag asawa. Busa butakal ka mo nang tawgon ka og matawag na di kulto. Una nang gamit ka bindilyo ba supak bulag sa kamatuuran sumala sa hustong pagpamahayag sa mga referensya. Magsulti ka sa imong baba pinagig mga diferensya. Gawas pa niya na nga imong gikutlo ang Merriam-Webster Dictionary hain pa nga nagpamatuod Diber may tungod sa pulong nga cult. Cult. Mugamit ang Google Red. Kining wordnik.com. Muusa niyang gihatag nga definition sa kining pulong nga cult. Nagaingon din a system of religious belief and worship, especially the rites and ceremonies employed in worship, also kultos. Kung sa Cebuano, usa ka sistema sa relihiyosong pagtuo o pagsimba, ilabi na ang mga tulumanon o mga seremonyas nga gigamit sa pagsimba usab kultos. Wala gyud diha. Wala gyud diha bisag kuliro na lang bindilyo nga naghisgot og asawa nga isa o walay asawa. May siguro na nga doble. May siguro nga mupagawas ka bindilyo sa imong kanang referensya nga pagpruiba nga kanang kulto maglumpong nag-asawa. Kaysa nang nabasa sa referensya, ang kulto usa ka relihiyosong sistema sa pagsimba. Busa tanang reliyon nga dunay sistema sa pagsimba, kulto ang katawagan niya na. Pareha sa gingon nimo nga wa magtuod og hermeneutics ang hermeneutics method of interpretation tanan nag-hermeneutics. Ang problema lang, nag-hermeneutic kag
Oo. Nag-hermeneutika pinagig bulatics. Oh, sinuetics. Sinuitics, Oh. attics ba? Tanan nag-hermeneutics di lang mag-uyunay kay managlahi man ang interpretation. Sama nga ang tanan dunay pamaagi sa pagsimba, gitawag nagkulto. Dili para sa imuha nga pagka maglumpong ang asawa, kulto na. Asa imong definition na Oh. Bindilyo? Na kinsa man karon. Kanang pulong kulto ha. Mura man imong gilitok pulong kulto. Na kinsa man karoy na wawan, di ba ang gingon ni David, gisulong kami sa mga taong bakakon, mga daotan nga mga tao, bisag wala sila hustong katarungan. Na husto day kasi mong katarungan. Pagkadaghan na ang kabulyasuhan, daghan pang among tubagon, pero sa maabot lang sa atong oras karon. Na karon, gumikan nga imong gisgutan nga naglumpong og babae busa giingog butakal, busa nag-iyong kagkulto nang gamit kas mga termino. Wala ka makahatag og pagpukan sa among katarungan. Gumikan niini ang atong susihon kay gumikan nga aduna mo gyud asawa o minyo ang among magtutudlo. Giingon na namo, basta di man lugod ka butuo, wa lagi namo na ipamugos. Basta Dios kani tanan mabuhat sa Dios ug walay butang nga dili niya mahimo kay kung di siya makamao pagminyo amo na giingon nga di siya makahimo sa tanan di ay kay do na may mailaw pero imong ra nagsulti nini nga mabuhat kay sa Dios ang tanan ang dili gitawag og mahimo unta ng imposible pero pag Dios na hisgutan puros na tanan posible. Onse puriba ni Bradron. Atong paminawan ning pamahayag ni Pastor Bendilio kay gikan gyud siyang baba ribin ni gawas kung magisgot og Dios tanang butang imposible kung Dios na mubuhat posible kina niya atong paminawan. Anan ta mo igsuon. Tug-anan ta mo igsuon. Tanang mga butang imposible sa Dios. Tanang mga butang imposible sa Dios mahimong posible. Walay butang nga dili mahitabo basta ang Dios mo'y mubuhat. Walay butang nga dili mahitabo basta ang Dios mo'y mubuhat. Tanawa. Bright malagi. Bright malagi ka ikaw niya. Ug balikan tatong imong paningil dili kanamo asa mabasa sa Biblia nga ang Dios kabaw manguwag. Sa to pa, minyo kay kanang minyo na naman ang terminong panguwag di man tani angay isulti pero gikan mo kuno sa imong baba. Unya, ikaw na po yung nag-istorya kung magisgot og Dios, mahimo man din niyang tanan nganong i-question man na nimo Bendilyo. Nakaron. Mo na problema. Nakaron. Gidawat ba namo ng imong gisulti? Oo, kay biblical kana nga tanan sa Dios ang imposible diya niya mahimong posible. Hay ang prueba Brad Rene sumala sa Biblia. Aniya ang prueba reverend nga ang tanang butang posible gina sa Dios mabuhat nga niya. Dinhi sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 26 ug akong pagbasahon nga Biblia bag-ong kalibutang hubad sa balang sulatan. Mitan-aw kanila sa naong, si Jesus mingon kanila, sa mga tao kini imposible apan, sa Dios ang tanang butang posible. Oh, di katong imong gipamulong, katong imong gipamulong tanawa. Nga basta buhaton sa Dios, walay imposible sa Dios, ang tanan posible. Ni gawa sa imong baba pero di ka mosugot nga pwede di ay ang pagminyo sa Dios kung buhaton niya. Di mo na Dios nga di makabalo di ay magminyo. Kung dili pwede magminyo ang Dios, dili unta ingnon nga tanan mahimo niya kay di man di pwede magminyo. Nasuod na diha. Oh. Pero imong gipugnan, imong gibrikan nga ang Dios balaan man sa atong nabasa ang manulunda kay balaan man. Ang mga propeta kay balaan man. Nakapugong lugar sa dili pagminyo ang pulong balaan. O ang Dios magminyo mautangtang ang iyang paggabalaan. Imo ra man ang analisar. Ha? Nakaron ang atong susihon garon sumala sa Biblia. Kay mahimo man sa Dios ang tanan. Ang Dios gitag na diyan dunay bulaton ng Dios nga ang tao maglisod sa pagtuo ug ang iyang pagkamayubiton pananglitan sama nimo mosamot sa pagkayubit tanawa nga nagyubit ka nga gituluan mi sa piki nga Espiritu Santo ni paka malagi ka kay ang Espiritu Santo baton pa nimo kabilang gihimo namo ingon nga tubig. Unya pagbasa sa Biblia si Kristo man naghimo nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Kinsa may nipaka ani, kinsa may piki ani ron. Nakaroon sa puriba nga dunay tagna sa Biblia nga ang mga mayubiton ug magpadayon sila sa pagyubit ug dunay bulaton ang Dios nga maglisod sila sa pagtobra diba? Okay, Reb dinhi sa buhat 13:41 unya atong pagbasahon nga Biblia kining
Seventh-day Adventist nga Biblia nagaingon niini. Tanawa kamong mga mayubiton, panghitingala o pangawagtang kamo, kaysa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuuhan, bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo niini. Matinaw mga mahal namong tigpaminaw, nga moabot di ang panahon, nga ni anang adlawa may Dios di ay, nga ang mga mangyubiton panghitingala kamo o pangawagtang, kaysa inyong mga adlaw pagabuhaton daw sa Dios ang usa ka buhat nga dili ninyo pagatuhan bisan pa kun sugilan kamo. Di dapat unta sa Dios, Pedro, nga kung mubuhat siya para sa mga mayubiton, buhaton unta niya nga dili na sila magyubit, pero papasamuton man di ang pagyubit o tanawa lang programa sa Dios. Busa dili ikalimot nga kung balikan tang imong gisulti mahimo man di tanan sa Dios. Ari naman ta sa manulunda, ang manulunda sa ato nang natunan, espiritu sila nga kahimtang, Pedro. Tinuod. Sulugoon sila sa Dios o sinugo. Unsa ba ang manulunda nga espiritu ang kahimtang nakahimo ba sa pagminyo sa mga tao, Bradon, o dili? Nakahimo ang mga manlunda nga sulugoon sa Dios, nakahimo sa pagminyo. Muna nga kun ang sulugo nakahimo, ang nagsugo na lang ka mo di makahimo sa pagminyo. Muna, why not nga ang nagsugod dili mahimo kung himuon niya? Oo, unya na magyud sa 19:26 po sa Mateo nga ang tanang imposible mahimong posible sa Dios. Ni gula po na sa imong Oo. video. Nabasahon ako, Rev, ang prueba nga ang mga manlunda nagkapagminyo sila. Niya tay Biblia nga James Moffat translation. Ya. Basahon ako ang Genesis chapter 6 verse 1 and 2. Ya, giingon diri sa pagpahayag nga atong mabasa sa Biblia. Now, when men began to multiply over all the world and had daughters born to them, the angels noticed that the daughters of men were beautiful, and they married any one of them that they chose. Sa ato pa, sa dihang midaghan ang mga tao diya ibabaw sa kalibutan ug dunay mga anak, sila nga mga babae, ang mga anghel, nakanotis o nakakita nga ang mga anak sa mga tao, mga maanyag, o nangasawa sila sa ilang napilian. Nakigminyo sila. Unya, ato bang ingnon nga ba ang mga anghel nanguwag bindilyo? Kay nagminyo? Nabasa na kung ang anghel nagminyo, wa di ay magbuot sa Dios, di ka lang mo too. Wala mo na ipamugos. Unya, nagtubag mi para panglimbong. Pero unsay imong gibuhat sadyang nakita na nga oy na adenom pwede di ay nga ang anghel o manulunda nga gitawag og espiritu sa kaimtang nakapagminyo. Unya ang Dios pa baka dili mahimo niguwa pod sa imong baba nga mahimo ang tanan sa Dios unsay imong dali-dali nga tubag. Ang gigamit namo nga James Moffat matupan mo na biktima mi sa translation nga James Moffat nga walay hinungdan, imo din giingog walay hinungdan kay mo gawas man di ay nga mapamatud-an nga pwede di ay ang Dios magminyo kumo ang iyang sulugoon nakahimo sa pagminyo. Unsay puriba niya imong ba mao ang madunggan nini. Ina pagong gibasa Genesis 6 ato nga basahon nga nilang Genesis 6 nga ang manulunda mga sawa. Genesis 6:1 ngadto sa 3 basahan daw. Og nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tao sa ibabaw sa nawong sa yuta ug may nangatao kanila nga mga anak nga babae. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babae sa mga tao nga sila mga maanyag nangasawa sila sa tanan nilang napili. Ug niingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tao kay siya unod apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos o kaluhaan katuig. Okay, matod pa nila diha nga ang nagbinyo diha ang anak sa Dios o ang anak sa tao ang anghel ng asawa. Nigamit og mo pa translation. Diyan, sa dagang mga version sa Biblia iso, di ko na mo mabasa. Nabiktima og translation na way hinungdan. Nabiktima og translation na way hinungdan. Hala ako kay challenge. Gawas sa Moffat translation Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahan manulunda na. Gawas sa Moffat translation Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahan manulunda na. Igsoon pagalan tamo 38 ka version ang Biblia nakos manay. 38 ka version
Oh, klaro kayo, mo di ay nga manghinambog siya nga na biktima kuno ta doon sa translation ka James Mupat mo ba? Pagkatawa kita ni Kay kung basaw kuno na nimo sa ubang Biblia tanawa kuno nag manulunda ba? Kay ingon gud siya nga oh kanang 38 gud kuno ka buok nga Biblia na siyang balay. Murot na nimo basa no? Nakaron ang pangutana na biktima man kami sa hubad anang James Mupat nga walay hinungdan. Oh. Ikaw ba'y nagamit sa James Mupat nga walay hinungdan? Niyatong patalingugan mga mahal namong tigpaminaw kung nagamit mas Bendelyo po sa translation o wa ba po siya mabiktima kay kung mogamit may biktima man diay. Okay, ato paminawan. Atong basahon ang James Mopa translation sa Matthew 26:26 to 28. Unsa gingon? 26 to 20 up to 28. As they were eating, he took a loaf, and after the blessing, he broke it. Then he gave it to the disciples, saying, "Take and eat this. It means my body." He also took a cup, and after thanking God, he gave it to them, saying, Drink of it, all of you. This means my blood. Padayon. The new covenant blood shed for many to win the remission of their sins. I tell you, after this I will never drink the produce of the vine, till the day I drink it new with you in the realm of my Father. Okay. Wala. It means my body. Observe lang. Sa diha nga iyang gipikas-pikas ang tinapay. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas o gihatag ang tinapay. Ingon siya, dawata kan-a kini ninyo. It means my body. Kini nagkahulugan sa akong lawas. Oh. Mga mahal namong tigpaminaw yang gigamit kay nakauyon siya it means my body. Nagkahulugan to nga sa iyang lawas tong gipikas-pikas nga tinapay. Iyon siya pag mogamit mig translation. Way hinungdan, nabiktima ko nome. Ikaw nabiktima ka anang imong gigamit. Mo na gingon Bendelyo nga swapang kang dako. Ha? Gamiton ko ning terminong swapang kang dako kay kun kami mo gamit sa James Mopat pagpamatud nga mga manulunda nakapagpangasawa, imo ming ingnon nga nigamit version wa hinungdan. Ngano nigamit mo lang James Mopat? Oh, okay. Now, mga mahal namong tigpaminaw. Among gipanghinaot nga nalamdagan ka sa kamaturan. Nindot pa dugang og suportar kay matupan niya nang hagit siya nga naabakunoy dugang pa nga ang Biblia kuno gisgot nagmanulda. Lisod po kay oras na. No. Oh. So, Pero supisente ang iyang pag-ingon nga among gidipinsan ang among Dios o ang pagtulod tungod sa pagpanglibong. Nakita nato kinsay limbungan o katarungan. og nasaypan na nimo Bendelyo kay dili pagpanlimbong ang among pagdepensa. Ang among pagdepensa sa atake nimong binukok, binugok og binutbot. Tanawa na biktima ko no mis translation nga James Mopat nga wala hinungdan pero kusog mo gamit po di ay James Mopat. Ang tudya ang among ikalagad kanino sa ngalan na lamang sa among magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa kauban nga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kini usab ang inyong igsuon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos moingon hangtod sa sunod kayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang inyong nabati nga programa sa radyo, usa ka block time o binayran nga tulumanon ang tanang mga pamahayag, komentaryo, opinion.